Kanunay, kinahuna-una ka kanunay, bisag dili tuyo magdanggulang gihapon. Kanimo murag wala na ko'y mahimo, bisag kung sa paglimbong dili man gyud mo tugot. Ang gugma sa amot kadako, bisag kung saon paglimot mo balik lang yun gihapon. Kung magsamok-samok kanunay, pwede pa nga maghinay-hinay, basin madayunan ning kasing-kasing ko sa pagmahay. Ang gugma sa amot kadako, bisag kung saon paglimot mo balik lang yun gihapon. Kung magsamok-samok kanunay, dikit mo hunong bisag jutay, sa pagmahal kanimo ning kasing-kasing ko sa kanunay.